Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Gipabaw ni Aling si Wilma sa kantidad nga gipadaan ni Vic. Nalipay na lang si Wilma nga wa ihikaw sa iyang bana ang pagtabang niini. Dito sa apartment nga ilang nimutangan ni Vic ug Mia malipayon kay si Mia uban kang Vic. Musugot ka kung dili ko ikaw angkon, ha babe? Dali babe. Uy, bugat ba ako? Higutan ko babe. Sa ato ng kwarto. Kamot sa kong babe. May pagkaliko na ako. Iwa ko ni mo. Arundungan nagkaligo. Lugdan na ita. Abliyo. Abliyo na babe. Liya na to ang kama. Babe. Nadugay man sinang alin. Daghan tingalig na mayat ron. Ting due date man kod. Oh. Kinsa man ron? Hello? Ay, Will. Oh. Ikaw di ay? Ngano? I-remind ko lang ikaw. Bayan sa grisita si mong doktor. Nakapalit na kasi mong vitamins. Chito, mahimo pa. Assuming mo kay ka, uy. Uy, kay ka. Chito, please, palayo na nako. Ayaw po ning kahasol sa akong pagpuyo. Wilma, relax. Basinog ma-stress ka. Tungod lang sa akong pagpakabanat ni mo. Dili man tingali dautan ang akong gibuhat, Will. Nag-remind ako. Mao nga gitawagan ti ka. Be grateful sa day. Oh. Uray ba ko diyang nakita ti ka nga nalupog na hapit. Nagluspad ka. Luspad kayo. Kurwa pa ko. Unsa kay may tabo ni mo, Will. I'm sorry, Chito. Sorry. Wa malimot ni mo nga usa ka sa hinungdangan na ingon mi niini ni Vic. Sorry sab nga. Musulti ko og ingon ni ini mo, Will. Nga mabawra siya pangunaw-una. O di ba? Mo lagi ko ani og rason. Aron Ano nun sa? dili ko gusto nga ari ka mahibawon ako, Wilma. Unsay imo ipasabot, Chito? Ayaw na lang. Sige. Nagpahinom daw ako ni mo bahin sa grisita si mo doktor para sa mong panlawas. Sige, Will. Bye. Ayaw na. Hello? Ayaw na ibutang, Chito. Usa ka iyo ipasabot. Unsa man ka? Babe. Kinahanglan pa bang tubagon ti ka? Grabe kay ka. Kapoy piya no. Biduyog ang panahon. Mapatigalin mo ka batas, tita. Tuod, magawas na ko ha. Ikaw lang din eh. Pagkatugaw na ko, babe. Last na lang. Babe, uy. Unsa na pang oras? Mingaw man. Nakatug sa tingali si Mia. Mia, day. Ay, nakatug kog maayo, oy. Alas 5 naman di ay sa hapon. Hain man. Mia? Uy. Naaman dahil sakyan na niya. Miabot na di ay.
Uy, unsa ipasabot ni ini? Naasya sa dakong kwarto. Sa kwarto ni Victor. Kinuo ko. Kinuo ko ang akong anak. Babe, si Mama. Gisangkit na ko. Babe. Pag-isulti ta niya. Ay kabalaga. Sige, isulog lang. O, itulong lang ako, be. Rosamia, ngano di ka man mo tubag? Oh, hala. Lisuko si Mama, Vic. Ako din may baw. Pagtalin niya. Rosamia, unsa ba? Mugawas na may tita. Vic, masukanon ko nagtuno ni Mama. Pasensya lang kita ugod si bati ni nga masulti niya. Sabton ta lang siya. Naibaw ko, ay kano. Dili ko ikaw pasagdan. Si, ang gawas ta. Unsa ipasabot ni ini, Victor? Unsa? Ma, Si Victor mo ay gusto kong ikasulti. Ayaw pagtingog. Ma, please. Sabtam eh. Daan pa gyud ko. Mauni mahitabo ning pagpapuyo mo namo dinhi, Victor. Og ikaw sag anak ka. Wag yun nimo ibutang sa imong ang pahimangno ko nimo. Kinuo ko, Mia. Ma, mamahal na mo gusa-gusa. Tita. Sabtam eh. Tita, dili ko na talikdan. O di gamit mong pasagdan ko ang imong anak. Di mahal ko siya pag-ayo, tita. Ma, musulti na lang si kunimo karon. Og ni Vic sab. Kay wa pa siya mahibaw ni ini. O siya grabe. Mabdos ko. Wala ko tong haib, magduha na kabuan. Kinuo ko nimo, Rosamia. Gipalapos mo lang di ay sa imong pikas dunggan ng ako mga pahimangno. Victor, kinahanglan nga luwason mo sa labing madali ang akong anak. Pakasal mo karon dayon, bisag sa huwis lang. Osbon ko, tita. Nahibaw ko sa tulubago ni Mia. Kimahal ko kayo siya. Og dili ko siya pasagdan. Kasal ang gusto kong mahitabo, Victor. O, tita. Pero busy pa ko karon. O niya alas ko pagbalik. Gisabutan na namong Vic, ma. Tubagon ko na tita sa opisina tingalin eh. Excuse me. Matuhui ko. Matinud-anon si Vic, ma. Og mahal ko siya. Mahal ko siya, ma. Wa na ko'y mahimo. Gisurrender naman imong bandera. Mama, sa doy. Saba diha, nabali ng blouse mo ay. Hello, sir. Sir? Nangaling. Ay, gitawagan ti ka, sir. Aron mahibaw ka nga nakuha ko na ang kwarta og mibayad ako sa suga og tubig. Ingon si Day Wilma, sir. Salamat kuno kaayo. Tungod sa mga bata, mao nagpadako ng aling. Salamat, sir. Hain man di ay karon, sir. Kung mahimo unta, sir, duah wasab diri ang mga bata, sir. Magkikita ko lang sa eskwelahan ng magpahibaw lang niya ko. Dili na gyud di ay kamo ari sa inyo Pinoy-anon, sir. Wala pa man kay biyahe abroad. Biyahe ko ugmanang. O tingali, dugay pag mabalik. O ay naring ipaabot niya. Mga bata ay concerned na ako lang. Sir. Sige lang, sortihin lang ko mga anak, ha? Magpahibaw na ko kung mato ko sa eskwelahan nila. Bye. Kadiyot lang, sir. Sir. Gi-off na. Ay, wala na gayo tingali si pagbati kang Day Wilma. Ay, nagpaswabi gayo ng iyang pangabubo. Unsa ka katinuod ang mga pagduda ni sir? Dili mo ko makatuo, ay? Dili gayo. Mahinayon ka og maugikan, babe. Niya. Usubay pong ni mama mo, bahay na to.
gipasabot na ko maayo, babe, nga busy ka pa. O base na, inigbalik mo. Matuman ang iyang gusto. Nga, makasalta. Oh. Babe, gano? Kalaong gud sa imong panghupaw. O kuan, para gluta na ako. Ang pagpagkasal sa papel na. May bendisyon man tuod sa mga tinugyanan sa simbahan. Bendisyon sa pare, pero mahimong way bili ang tanan kung nakasaang usag usa kanila. Dili ba? Daghan mo magtiayo nga nagkabuag. Bisan kasado na. Ako lang magwang mismo, si Ate Aida, kasado. May anak pa sila si Kuya Regino, pero nagbuwag. Kaysa may wala nakasa? Ambot nila. Ahinoon si Ate Maldita. Si Kuya Hilumon. Pero ambot og kisi unang nagkasa nila. Buwag gid sila? Oo, dugay na. Kag may pang mga bata. Yahay na silang puyoron. O niyang ilang mga anak, babe, hain man. Yahay po silang kuha. Duha ang tuwa siya bana o ang manghod mo inaani ate. O may lain sa bising kapuyo karon. Di ay pa? Maldita di mong ate? Makauyon ka siya nako, babe. Pubera mamig kagikan ni mama. Kung sangpit man dihang atong topic. Way sibisan kinsa magpapanghilabot sa itong relasyon, babe. Promise. Way magkahilabot sa itong relasyon. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!